kay August 24, 2021. Happy vlog pa rin guys kay. Ano kita? Ako maog kameraman, oy. Kani bitaw kuan guys, sibuyas. Kanong mga buwak ba? Ako na siya ibalhin guys kay ibalhin ako ano yung kuan. Pero una na ko ni ibalhin sudlan sa ako kuan. Ano ni ayuta. Kay next month guys. Mao naman gulo ka ano. Sayang mo po ato dili kami kuan guys. Ay nanalamang mani. Nanalamang ipanakot. Ako dili punon. Ako naman ito. Diba kander? Kander ko na. Mamag si kuya gaparihar. Kander tao na ko. Wala mo po kayo mo ko. Hindi nga sa gulo yung po kayo. Parang kapunan mo. Umay naman ko na may balas. Itong kaya. Sama-sama niyo kasi pumili. Sinayutang ito. Ano siyang? Dito tayo namin. Ay bulahan. Ako lang yung aswat. Ni? Kandir raw. Kandir ka. Ibdan niya na kuan mamaraglan. Isa na gabi landungan. Turok na ito eh. Di na maturok lagi. Itambo na nang mamatay mo. Kay init man na sa lalom. Wala, ulit kayo. Manis ko ang dahil. Ito man. Ay, business. Di pa tayo matanom. Yay, kamuting gamay dito. Guys, ako hindi kali. Gagmay kay ulod. Walang mga lisura na nag-istila rin tayo. Isip ko yung mga pwede po senior high. Ay, gamot-gamot naman di ay. Mali unod. Oy. Mangalat ka taare. Artist na? May unod. Do guys, dakong kamuti guys. Napagod guys. Ulod yan. Bakit? Sumay lagi. Oh,
Tanong sa kautro. Dili na kay kuan di mo. Anong kuhan man? Nagkakibas ito ka. Ah, Durus ba mo kuan na. dimulis team na dahil bargar. Murag anta. Kani ako ni tanom. Nawa lagi. Tanong lagi. Ko ibalhin ba kay nalaman ko. Lagi mo kuha mo rin siya. Kaya rin siya bulapong kung humok ang yuta. Ang Kani si kuya. no, kani pwede na no. Pero balas gari, jadi lang dito. Yeah. Hindi na madagan lagi. Kani yung tayo ni. Kaya hindi kuha mo ni artist ka. Ako pa din na din na nakan. Di ba kung balhin mo, kung bulabong Ah, ba? ini kuha ko. Oo. Hindi mo ruton kay ang lukot mo na. Tara, kayo. Dako gamay raman na oh, Gamay, mandis. eh. Ay, kabuti ka. Lain na yung kamuti dire, mautan pag ibang udlok. Hindi ta. Wala mo pa magtrabaho dira? Sorry. Ha? Naara man din ni gamit. Ano na ako ganyan ba sa tignan natin. Naara man din kayo. Iya, sa antana. Baso meron ba? Wala magkili. Ha? Kung ganyan ba ito? Ito naman. Ano din yun? Ya, buka. Sino guru anak deh? Ha? Hindi na nimo ikat guys. Ako hindi na ko nasa guys, ako hindi na ko guys. Tayo po. Ang ibang sa ako. Oh guys. Ano siya guys?
Muna siya unod guys, oh. Tanawa guys. Awan ninyo guys. Na, oh. Guys, ayaw mo biya guys ha. Guys ha. Mana dyan yung kung vlog kayo na panidagang unod oh. See? Oh. Aja doh. Sus udah dinaro pa yun balik yun doh. Dito kender. Si mangalot. Mora na punuan na naman. Mora na punuan na. Mura lagi na abono yuta ama. Mura na abono. Guys, daghan naman yung yuta suit guys. Ako lang sa ginilay bali niya akong mga sibuyas o kanilang buwak. Dumating yung buwak. Lahat kung guys guys. Buwak nyo. Ngayon, kanyang kamuti guys, ino lang sa nila buwas na. Tay! Galing ka mo guys, ito lang sa nalaki buwas na pang kalaskas bitaw. Kaya ako tuwas ang kalaskas guys, kahit kami at kami nagpupinyo sa sunod vlog na to. Ako na po yung vlog. Alas kamera, para mo na akong kamera mo. Parang guys, ako na ni siyang hinayon o panhead. Mabuwan sa kukuliyo sa kanya sa kanya. Kasagin siya. Ano, bisa na po ni guys. Ngayon, naman, ito nga pag-uwan di Jay, oy. Kangen ako na ugma ulit.
Dodi nang uwan ka na. Toy, uwan na. Isa. Hi! Kamati. Sibuyas! Murag sibuyas, murag. Nalari kay kwarta. Sa yung box eh. Ano pa ka? Ini guys, ako na ni siya nahinayog ikot guys. Nadabi pa sili ay apirong gini guys. Usa ang balhinan. Pero. For the Palit meantime- nagpatma. Opo. For the meantime lang ni oy. Dili ni kuan, paghinon pwede din. Asa ba mas eskwela sa tatay? Pang high school mang short. Malhin na rin ako guys, dili na ako paagam. Dikta na siya ma. Uwi. Na oh. Guys, see? Ako ra ning gituyog ingon ani guys kay kaning ni ang kurare pa maligod. So, inita kay diri ma, may tum na ko. Ha. Ha, isa prank. See? Nahuot ko doon sila. Daera na ay. Tara. Hmm? Oo. Mas mura ni siyang nibalhin daan kay Rigas o papusto na ta. Hindi na no. Sarap ang lupula. Bagyo. Kapalit ka. Ha, yung gitar mo sila yung pag-ibot. Pandra. Pan. Pan. Dali nas balay mo po si Chid. Mura man nagposporo mag-uot. May ugat na ako. Guys, ako'y buwak guys. Oh, hindi ka balik kayo guys. Ang buwak na violet. Na violet. Ikan ba yan ni Kuan guys? Balamban. Itong pag-ato na mo sa siraw. Katong mga ko'y vlog dito sa siraw. Ano sa? Lagi at ay sa Domingo. Oh, awanan mo. Ala! Guys! Naapil kay po dito Ay, pa mga napiyasan niyo ito, Nay. Namunga ng sili ah. Kapit na siya mga. Sanay sila ako kitiga. Ano ba na ko? Kani, usara nila ko. Pagis dito ko ang guday kasi ibang mo. Ang saman.
dahil ka na rin kay Loday. Itong tambalunan. Oh, pa din, no? Sige na. Rapay, kurinti, day. Sige na. Ikaw din yung kansiga man. Sige naman to. Sige na. Ah, nag-charge gani ko gani ha. Tusa pagad to ko dire. Ay, di ba na ko, day? Di ba katong gipa nga anak kadto nga. Sige na dai, di ba niya ka? Ito na, ako dire lagi. Ah. Ako sa ning busbisan, guys. Happy? Happy! Guys, humanap ako sa kong project this afternoon, guys. So, nakita man din ninyo. Naminglit lang sa ako, guys, na. Mora niya akong vlog. Oh. Ito wala pa ka-subscribe, guys. Paliw sa subscribe niya. Don't forget to hit the notification bell para ma-update ka mo sa sunod at mga vlog. Bye guys! Kay maghugas pa ko aring ko mo. Salamat guys sa inyong paglantaw sa aking vlog. Salamat kayo. Bye-bye!